Olex TV! Okay! Okay guys, let's go. Ito na meron sa dagat guys. Makuha no? Ikaw sa dipit na. Yan na dito. Okay. So, pinas man. So, yung sila na ko mamuha sila tuyom. So, ako sila kuyugan. Kung sa kikatinood, makakuha ba mga bata? Nara. Nakuha. Saan suwaki? Dito. Isulod na ni mo. Dito pa din. Okay, suwaki dude. Pilay mong edad? Ha? Pilay mong edad? 5. Okay. Si Fritz. Ha? Lucha. Wah, bulaga! No. Whoa guys, starfish! Look at that guys. Oh my God! Wow! Here we go again. Who's starfish again? So wala pa gyapon ko kakitag suwaki guys no. Og kining tuyom. So isud kayo. Naituyom diri. Hello. Oh. Ali naituyom dari. Pindra bos. Gamay man. Adi na makuha nito yung ay ba? Makuha na eh ba? Naituyom. Gagmatoy ka ba? Gagmay. Oh, gamay ba? So dili na to kuhaon kay gagmay pa. Okay. Sige go. Dili niya kuhaon guys kay gagmay ra kuno kayo. So mangita may tuyom nga dagko. Lutaw. Okay. Oh, so kita na tong bata no. 6 years old pa ni siya. No! God, please, no! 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 Okay. So kugi kayong nangita og kwan. Kugi kay nangita og tuyom. Kay amo laging kaunon. Ingon nila grabe kuno kasakit kung matunog kag tuyom. Unsa kay tambal ko matunog tag tuyom? Ihi. Ali padol diri. Mabaw ra. Ali. So, di ba ang tuyom sakit kay makatunog, di ba? Okay, an. Okay, tanawag. No. Ang tambal sa tuwan tunog. Sakayan mo, bos. Bos, ingat. Pamula mo ni Dudong ba? Magsakayan. Magsakayan ta, bos. Matik lang. Wow, masih kuya diba, bos? Wow, masih kuya diba? Ha? So, asa yung kuya? Maglutaw. Sorry guys, until now pagyapo ko nakakuha og kan tuyom og swaki. So kining bata nga si Fritz nakakuha na, tulo na kabuok pero ako wala pa jud. Hindi ka kitag swaki. Nakakuha na siya og swaki pero ako unsa na? Unsa akin na suna? Wow. So unsa na siya pagluto? Ano yung pinirito na Way dibol. Oh, sangakon. No. Ha? Madlo ka, ang sayang nga. Gato na ko yung manghod.
para magkuha siya kanon. Okay, mahadlok siya kay nailalom, naay portion nga lalom din dapit ha. Nya napoy portion nga mabaw. So mo nang mahadlok siya muli. Ako siyang gigisugo guys nga magkuha kanon kay sa among mga kuha amo lang kaunon. Among kaunon diri sa daplin. Okay? Nabuhi na mo diri guys. Mahapon kung hunas munang manginhas, manuyom, manuwaki. Kay lami kay siya ibahog sa kanon guys, labo nagmais imong kanon. Okay kay guys. So okay, okay good. Sakit ya kan, Bos? Na? Okay, good. Dagan na. Na ito yung gagmay yun. Gani deh, Bos, yang kita makan. Ya? Ay, mau din na. Gani, dagan ako nakita na ganina. Purbida. Asa man? Aku pegang Bos tadi. Oh sus, dua kebuk mo lagi nih. Aku nak kita sana. Hah? Eh, Bos, butas Bos. Kuan ko tong kuan ako. Guys, ha? Ha? Nada ko, aman. Okay. So, nakakuha na po siya suwaki. Bisa, Bos. Tigamay pa. Dalam ba? Puno to na. Mapuno ka na. Gamay ang simutan. Yates. Sige. Ikaw gayon ha. Okay guys. So confident kayo siya guys nga mapuno to namong kuan guys ha. Yang sudlanan. So nyan. Okay. Kuha na po siya. Nas yang kamot guys so swaki. So gipamaak siya. So guys nawala. Di ram to sa kuntil guys. Let's go. Wa ko magdahon nga mulangoy pud ni sila. Nawa man sa kuntil. Tay. Basa ko cellphone. So okay. Okay. Ito na po, Bos. Ha? Kana po, Kaya na. Aman aman. Itsi. Okay. Okay, muna ang unsa to? Suwaki. Okay, swake. So kugihan kining bata. Kugihan kay manalom sa iyang pangindaron. Grabe iyang kon. Mantigo gyud. Basta tinghunas o sini iyang trabaho manguan. Sani manginhas gyud. Aron makakaon. Iyang manghod di pagid kay to kabalo pero mukuyog lang dito siya kay kung di pa kay ito sa kabalo mulangoy pero kini kabalo naging siya. The age of 6 years old. Kabalo na siya mulangoy. So, kunya confident na kay siya mo ani sa dagat no. Bisag kuan ako gani. May kuan pa gani ko pero siya ba isog. Determinado nga bata. Bos. Oh. So okay. Okay. So daghan na. Nga saman. Muli ita mga na ta or dungagan pa na to. Panidungain. Dungagan pa na to. Okay. Ini akong barugan guys, daghan kayang tuyom. Daghan tuyom diri. Wala kan? Na diri. Sa luma. Ito yung. Padol diri, ha? Ito yung. Mo gani, nay daghan tuyom. Tanawa lang, pilian lang dagko. Okay. Saman. Gusto ka na ko. Okay ko ah. May bunga tadi. Okay ko ah. Pag inaya ka, kuhan ka, matunok ka. So, sorry guys, nga di mo ko kita kay wala mo bang gukoy kuhan. Pang kamera nga kuhan, nga pwede ra sa ilalom sa dagat, waterproof. So, pamantana, wala man tayo kakuhan. So, munang tulad siyang tanahon, kung siyang gibuhat to silalam, no? Pero I'm sure, di jud kayo ninyo maklaro kay aram ta sa mabaw. Ha? So, wala na? Wala na ito yung dia? Gagmatoy. Okay guys, so mangita na po maglaing kuhan kay gagmatoy ko na. Diri guys, kung manalom ka, careful yung ka guys, kidaghan yung kayo toyom diri. Bisag gagmay sakit kay siya makatunok. Maminhod yun ang imong tail kung matunok ka no. So kung dili maihian kay mao man gyud ko no ilang kuan diri nga ihian gyud daw. So mangut-ngut siya pero kung maihian
mo kuan ra siya kanang murag malanay bitaw siya guys. So mao gina ang kuan, mao na ang first aid nila dire sa kuan kung matunok ka og kining tuyom. Okay. Finally, I got one swake, okay? Here we go. Look at that. This is swake. Yes. Too small. Oh my god. Eesh. Oh. Okay. So daga na. So what's your plan? So shall we go? Ngatol ko guys. Ew. Okay guys. Apa puso? Where? Apa lang? Habi. Habi kuan sudlanan. Apa yung sadya? Sudlanan ba? Sampang usa. Asan sudlanan? Asa dapat? Okay. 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 Uli na tapos. Okay, muli ta. Okay, good. Okay, ni-decide na ni siya nga muli kay gutom ni. Kami lang ikaw swaki. Pero papauli mi, mga pitapit na sa gapon yung swaki. So dito minuli atong kuan. Ito nga may building guys. Babalik na dito. Kaya dito muna. Oh. Okay. Okay. Oh, sa tinawag ro namo diri. Maligo sa dagat. Magpalupit. Busko. Okay, so finally, hindi ko bayad na. Oh, sis. Okay. Oh, nawa si Bismo. See? Si Bismo. Go. Okay, finally guys, nanamit sa ano? Pili ko na yung mga ano. So, na ulit. Dala dili tamam. Wait lang to. Awat. Gamay nga tuyom. Ayaw sa. Giila pa yan tuyom. Okay, so gihabwa na guys. Muni siyang swake na. Muni among kaunon ron guys. No! So kuha tong kanon dito, kuha ang kanon. Oh, Aswata. korban na po. Okay. So, may sagol nga tuyom kanang nang gulimok no nga black. Okay. So, swaki ang kadaghanan sa among nakuha. Okay. Okay, nara. Muni ang swaki. So, mga ano meron na ni guys. Ang yuga na niya. Nara. Lama ko sa sulod. Okay, muni ang sulod sa Saki. Sa? Muna ang sulod sa swaki. Oh. Okay, so muna mong kaunon. So atong kanon sa dagat para makuha ang atay. Pero makaon ko nun yung atay guys. Di ala. Ha? Di. Di makaon ang atay ani? Di. Anong sige ngon? Okay, namit ha. Okay guys, mangita tagwan. Shh, wala. Guys, salamat sa pagtan sa video.